nagpalabang na o balaod RA 11953 nga wala na mo'y bayran sa gihatag sa inyo nga yuta. Sa atong gobernador, muhang yuta tanan nga tabangan ang beneficiaries, mayor o kapitan. Karon gihatag na sa gobyerno o gihatag na ang inyong kinahanglan. Unsay pangayoon sa gobyerno sa inyo? Unsay pangayoon? Unsay baligyang yuta? Dili ang gidamgo ang pangarap ng gobyerno na kayo lahat makakain 3 beses sa isang araw. Ang pinangarap ng gobyerno ni Presidente Bongbong Marcos si Secretary Estrella na yung mga anak nyo makapag-aral. Ang pangarap nila na tayo lahat kung pwede mahawas sa kapobrehon nga makabarog taliwala sa kadagan nga hagit sa atong katilingban. Ang pangutana, kamo tanan dinhi malauman ba nga dili ibaligya ang yuta? Ato nga tinubagan doon ako mara 50% baligya ka. Malauman ba namo dinhi nga dili ibaligya ang yuta? Katunga raman ko. Malauman ba namo nga dunay isa, duha, tulo o kitang tanan mulambo tungod sa gihatag nga yuta? Di mo makalangit o mamakak mo ba? Inaot nga ang grasyang gihatag sa labaw makagawang gobyerno makaugmad o makatag sa maing kaugmaon. Dagang salamat.